Ginunupan na pod, ginunupan na pod ang mga nag-unang kadalanan diri sa Dakbayan sa Sugbo tungod sa kusog kayong uwan. Hinungdan nga daghan na mga motor nga napagdan in towns makina tungod kay tagatuhod ang tubig baha sa mga kalsada. Nagkadugay nakagrabe naman ning baha sa syudad sa Sugbo. Unya kining problemaha dugay naman ni. Dugay na kay ni bisag kinsa pa molingkod nga mayor sa syudad sa Sugbo di gid masulbad. Hangtod ginaapan na ang mga dagko nga estruktura kilid sa mga sapa nga diin ang uban nga mga business establishment ang ilang haligi naagyo ditongtong sa atong mga kasapaan. Ang Cebu City Government dali kaayo nga makapademolish sa mga informal settlers nga nagpuyo kilid sa kasapaan nga nakalapa sa 3-meter easement apan sa mga dagko nga mga establishment nga gipanag-iya sa mga dato nga mga negosyante di man makademolish dayon ang syudad sa Sugbo. Buot ba natong sabton? Buot ba natong sabton nga ang Cebu City Government kutob lang sa mga pobre dali kayo silang makademolish? Unta ubos sa Rama administration masulbad na ni ang problema nato sa baha tungod kay panahon sa ting-uwan daghan kayo ang mahasol mga kabombo. Dali kayo mag-overflow ang mga kasapaan tungod kay mabaw naman kayo kini ang atong mga sapa. Onya ni gamay sad ang atong mga sapa. Angayan lang nga palawman o palapdan pa ang atong mga kasapaan mga kabombo aron mahibalik ang naandan nga purma sa atong mga sapa og ang atong mga emburnal mas maayo siguro nga padak-an aron makasugakod kung dunay kusog kayo nga ulan. Ang atong sapa palawman. Onya ang atuag sapa palapdan. Palawman, palapdan, aning uwan di makasugakod, dili magsuyla, dili mag-overflow dayon. Ang kini ang mga sapa nato mga kabombo. Ang atong mayor nga si Mayor Mike Rama, sigilag pagarpar nga Singapore like Cebu City. Unya hangtod karon 1 year naman siya. O sa nakatuig ang nakalabay sugad sa iyang paglingkod pagbalik isip mayor sa syudad sa Sugbo apan mura magwalay na hitabong kausaban ang syudad. Mao man lang gihapon ang mga nag-unang problema sa masabaha, basura o traffic nagpabilin man lang gihapon mga kabombo. Long overdue naman ning problemaha. Mas maayo siguro nga unahon sa mayor ang iyang trabaho kaysa iyang pagarpar tungod kay akong naobserbaran mas daghan man ang pagarpar sa mayor kaysa iyang nabuhat alang sa kalambuan sa syudad sa Sugbo mga kabombo. Og nakaobserbar mo gahapong adlaw, grabe kay ang baha, North Reclamation, diri pod sa may Imus Road, diri pod sa may Leo sa Cebu Normal University, diri pod sa may kini ang San Siangco, diri sa may Colon. Kining gipamention ako nga mga dalan mao ni akong naagian kagahapong adlaw. Gikan kog Mandawi paingon ko diri sa Cebu City. Niagi kog North Reclamation pasado alas 5. Babaha kayo, traffic kayo, nababoy ang mga sakyanan sa traffic kay di na kairog. Nangapaggan pa sa ilang makina ang mga motor mga kabombo. Niliko ko, ditipas ko, paingon diri sa may White Gold, Pasaka, paingon sa Dole 7. Muliko ko sa Imus Road, namalik ang mga motor, namalik ang mga auto, nababoy na pud kog balik, kay nga naman, di makasugakod kay ang baha tagatuhod. Nilahos ko paingon sa Dole, mga bombo, paingon sa General Maximum Avenue. Ari ko Agis Ramos kay traffic kayo ang kini ang Jones Avenue, ang Fuente Osmeña Circle, traffic kayo. Dire ko sa may Ramos Agi. Pag abot ako diri sa Luyo sa Cebu Normal, Luyo sa PRO 7, matay ka traffic naman lang. Perting pag abot San Carlos traffic, pag abot dito sa Tumoy Hongkira, baha kay sanan. Gabias baha di matabang uy. Pag abot ako diri sa kuan, kini ang San Siangco, Jesus Maria. Gabias traffic di man ingon ani ka traffic ka baha sa una. Grabe ang baha, gabikas baha, grabe ang traffic. Unta ma-address ni kani nga problema. Mag Singapore like Cebu City man kahata. Di na madag patukar jingle. Bisa pag taga-adlo ka patukar ang jingle Singapore like Cebu City. Bisa pag sayaw-sayawan niyo diya sa Cebu City Hall, di na masulbad ang baha in town. Uy. Wa